Gusto mo mahog sa kanal? Ha? Nakasuway na mo nahog mo sa kanal? Ako, nakasuway na ko. Kanang baha-baha dito sa Manila, nya usahay puno-puno naman ang karsada, nalimot eh kung naa dito'y kanal. Nya abi nako maorang level ba sa tubig. Pag abot nako ato sa pinakadaplin, kanal na dito na humol gyud ko kutob duol sa akong hawak. Nya naanod akong tsinilas, akong sandal. Nakaikyas man tuod ko, pero galakaw nako sa sidewalk na sa mga tao nga gapalak-palak, gatiniil na lang ko. Pero disguise sa noon kay uwan man, pero di sayon og mahog tas kanal. Mao na nga samad pang akong tuhod, garos pa akong tiil. Nagiuban, mga bali yung tiil kay nahog sa kanal. Pasabot, ayaw yung tugatugag lakaw kung buta ka. Wa ka masayod unsay naa diha sa imong gipadulngan. Unya, labaw sa tanan, matud pang Kristo, ayaw tugatugag agak og buta, basta ikaw buta sad. Ilingay mo tupad ing na di ka buta. Di ka buta. Kani siya sa practical nga sitwasyon, kanang physically blind, makita gyud nato nga tinuod gyud ang physically blind nga tao di gyud pwedeng moagak sa lain nga physically blind or buta nga tao. Wa gyud na sila'y padulngan. Dinhi bitay namalit nato og kuan, slots, upat man tingi to kabuok buta, naginunitay sila sa ilang abaga, gasunod. Unya ang gada nila kuan kana na ang dili buta. Didto sila ang unahan dito ni kupot sa atong guide niya, ang upat, tulo ba to sila gasunod, kinuptanay, sunod sila. Namalit og slot. Buta to sila o dili? Dili sila buta kay kadumdum sila asa sila mo palit og slot. Ni ay mga tinaw kay mata, gasige lag agi-agi, wa gyoy palit-palit og slot. Pasabot, buta sila sa palitan ng slot. Mao na kung duna may physically blind nga tao, naa say gitawag og spiritually or morally blind nga tao. Og kining spiritually or morally blind nga tao, mas peligro ni siya. Kay dili lang kanal ang mahagbaan sa ilang agakon, mahog yod sa kadautan ang ilang kinabuhi. Dili lang physically madaot sila, kinabuhi gyud ang madaot. Mao na kining gubat karon sa Russia og sa Ukraine, Hamas og Israel, og lain pang mga gubat ginagmay sa lain-laing mga nasod, ang mga leaders ani nihatag og higayon nga ang ilang kabuta spiritually and morally maoy mugiya nila. Og karon daghan na kaayong nangamatay, daghan na kaayong nangaguba, dako na kaayo ang kadaot nga nahatag sa tibuok kalibutan. Og kanus-a man ta mabuta ug unsay makabuta nato? Kini gyung pagsupak-supak nato sa ebanghelyo ni Kristo. Mao na si San Pablo sa unang pagbasa ningon siya, "Ako sulugoon kos ebanghelyo, wa ko mangayog suhol, pero ako ning isangyaw kay ang akong suhol mao ang pribilehiyo sa pagsangyaw sa ebanghelyo." Giunsa pagsangyaw ni San Pablo? Iyang gipuy-an ang ebanghelyo. Akong papa sa una, magsigig kasaba namo kay nasakpan ming nagsigarilyo. Na nabako ba? High school pa. Sugod-sugod nagsigarilyo. Kasaba sa papa, akong gitubag. Gamay, high school pa ko. Pag ingong papa, "Sige mog sigarilyo, wa ra ba mo'y income?" Nako niya, "Ikaw, sige lagi kag tabako. Badlong ka namo, sig tabako." Nahilom si papa o naghapyod-hapyod siyang naong. Nga ni tinarong ni sa istorya nako. Ako dong, na-addict na ko aning sigarilyo. Nahadlok lang ko ba nga ikaw wa pa man ka ma-addict, basig maliwat sa kanako. Mura kog natandog. Ni sa dili nako kabiya ani basta-basta kay na-addict nako. Ikaw kay mao pa may pagsugod nimo, pagpili lang, mosunod ba kanako o muundang ka ng imong pagsigarilyo. Automatically niundang dayon ko. I was first year high school. O gikan ato hangtod karon, wa na jud ko kasuway og tabako og sigarilyo. Ngano man, nadutlan ko sa gisulti ni Papa. Wa siya mohunong apan miangkon siyang na-addict na siya. Giangkon niya nga siya di nakapugong. So kani ding usahay ng taong bisyoso, basta magpaubos, makatudlo baya nga mohunong sa bisyo ang iyang isig katao, himuon niyang example ang iyang kaugalingon. Apan si Papa nakahunong gyud tog sigarilyo. Kanus aman, na stroke man siya. Half body paralyzed. Ingnan mo siya sa doktor, "Wa nay sigarilyo ha. Sigarilyo gani ka, tiwas gyud ka." "Ah, Papa, wa na gyud ako." Pag human nag mga 4 ka tuig ba, di kasi ang pagka-paralyzed. "Nako pa, wa na lagi ka mo tabako." Siya, "Wa naman say lami tabako." Ana, na-paralyzed gid usa siya. Una siya na nakahunong. Mao na di na to huwaton nga mga daot ta. Nganong karon ang ato mga political leaders, apil na sa ato mga church leaders o mga workers, nagsige mag-away? Nganong sige mag-away? Pulos sila mga buta. Kani mga palaaway, mga buta ni morally, dili physically. Nya unsa may timailhan nga ikaw buta morally? Dali kay ka makakita og depekto sa imong isig katao. Nya ang imo ra bang makita ang ilang puling, puling ba, kanang gamay nga buling nila. Mo'y atong makita. Pasabot ana, matod pa ni Kristo, na anay troso ang imong mata. Kana bitang mura kag imong tan-aw mas buutan ka kay niya. Kana bang makakita ka nimo, mo assume ka nga duna kay authority nga mobadlong og mo correct niya. Kana na gani mo'y atong hunahunaon nga ako mo'y mo correct nimo na nakay troso sa imong mata. Pero makakita gani ka sa iyang apan, unya ma-reflect nimo nga ikaw pupariha sad niya, kana nisugod na kag tangtang sa troso sa imong mata. Matod pa ni Hesus, kuhaa usa ng troso sa imong mata. Ako bitaw, malingaw man ko aning ilang mga kanang naa social media, kaning atong mga kanarong ila bang budget hearing ba. Hibaw ko gasunod sad mo ana, hala, sinawayay gyud. Ang karikunohay mga committee sa budget hearing for certain purpose, hala, atakihon ginilag maayo kadtong hataganan sa budget. Sigihan gid nilag duki-duki. Pero inigbaos pod nga sila na say pangutanon, doko-doko dayon. Naa man say mga apan. Pulos man na ay apan. Pulos man na ay gitaguan. Muna kami sang mga pari, ug musaway sad mi ninyo, musaway sad mis gobyerno nga naay graft and corruption, pwede sa mi pangutanon, "Pader, naa moy accounting system diya sa imong parokya? Masubay ba namo ang tanan ninyong nisod nga kwarta o ang nigawas nga kwarta?" Moingon sad mi, "Ah, wa man mi ana accounting." Unya nganong tuga-tuga mamog pangoreksyon na mo diri nga otro man sa imong way klaro? Hiling nga imong tupad. Yung na di ka kusog mamadlong sa imong anak. Eh, kano ba? Na di ka kusog mamadlong. Sige, pamalandungan nato. Kanang inigbadlong nimo sa imong anak or sa imong bana o sa imong asawa, pamalandungi kuno, kanang imong nakita niya na kunuhay depekto niya, wa ka na diha nimo. Kanang moingon ka, palahubog ka. Palahubog ka. Ikaw, unsa man sad ka? Okay. Unsa may nakahubog sa imong bana? Ang bino. Nganong nahubog man siya? Ganahan man siyang moinom. Nganong moinom man? Naa man sa siya mga barkada. Ikaw, masig marites pud kay ka. Nahubog sa kanang sigig panglibak, nahubog sa kanang sigig pangyaw-yaw, nahubog sa ka, kay kanang hubog, wa man ay klaro. Ikaw, wa sa kay klaro. Ang imo sang binuhatan, mura sag hubog. Mag-usab-usab imong desisyon. Ana, mao nang hubog, hasta gani linaktan sa hubog, mag-usab-usab, abante usa, atras duha. Nya barag na mas kilid, barag na mas pikas, kamang naman, suka naman, inom naman. Way klaro ba? Usik-usik lang. Nya ang imong kinabuhi, di sa ka murag hubog, nga way klaro. Karon buotan kay ka, ikaugma, o ikataod-taoran, magyaw-yaw na ka. In short, matud pa ni Kristo katong kausa nga ang babae batuo na unta kay nasakpan nga nanapaw, ang gisulti ni Kristo, kinsa ninyo ang wa gyud makasala, ang wa gyud sala, maoy paunahag hapak niya og bato. Nang lakaw ang mga tao kay pulos man sila naay sala. Na ako'y nadunggang istorya, doon ako no'y tao nga man of wisdom, giduol sa usa ka inahan nga nagdaas iyang anak kay tungod naadik ang iyang anak sa chocolate. Pag abot na dito, tabangi in taon mi ani, "Sir, tambagi ning akong anak," kay well known magyud tong tawhana nga may kay motambag, mausab gyud ang tao ba. "Mausab unta ning batasan sa akong anak, sigihan ko na nig latos ako pa ning yaw-yawan, di gyud mohunong, mangawat pa. Chocolate kay iya." Ingon dahil tong kunong man of wisdom, "Uli sa mos inyo nya after 2 weeks balik mo dire." Tuod man nanguli sila, pag human sa 2 weeks balik sila. Adiya na, "Sir, kung anak wa gyud mausab, sige lang niya pog chocolate." Siya, "Sige, akong istoryahon." Istorya sila dito. Pag human kuno ato, din agyod mukaon og chocolate ang iyang anak. Ingon dayon ang inahan, gisekreto niya adto ba. Pag human few days, iyang gibalik siyan lang usa. "Sir, giunsa man nimo pagsulting akong anak nga di naman gyud muka og chocolate?" Ingon din siya, "Kadtong 2 ka semana nga gipabalik ta mo, wa ko nitambag ato kay ako otro sa kong adik ay chocolate. So gikas paglakaw ninyo hangtod karong nibalik atong nibalik mo, wan adyo ko ni kaog chocolate. Akong nasinati unsa di ang struggle kung ako na ning biyaan ang chocolate. Ug ako sang nakita unsaon ako pagbiya ang pagkaon og chocolate. Mao to'y akong gisulti sa imong anak. Nya ang imong anak kakita man nga kaya di nako, ningon siya, 'I challenge myself, sundon tika. Kay nakapugong magani kang tiguang naka, ako pa bang batanon pa?'" Ah, ana no. Isuway ninyo, ing na imong bana ayaw nagpangabit. Ana. Nya unsa may una nimong buhaton? Higugmaa sa siya nga way kondisyon. Kay kanang imong bana or imong asawa nangabit na tungod kay di na siya ganahang mohigugma nimo nga way kondisyon. Nya naa man siya kondisyon sa iyang paghigugma nimo, mo nang tua siya nangita sa laing babae or laing laki sa kadtong kuwang nga naa nimo nga iyang gipangita diha nimo. Pero ikaw mismo asawa, ikaw bana, mahigugma na kas imong bana nga way kondisyon, for sure dako kay kag ikahatag niya nga giya aron siya mahigugma sa nimo nga way kondisyon. Ako sige kog ingon ninyo, pamalit mog slot. Ako sad mismo sige sa kog palit og slot. Ka-feel ko kana bitang mo palit ko og slot, nya minus na kay kong kwarta, di pa ko'y daghan kayong gastuhanan. Nya ako gyung ang kaning akong gamayng income sa akong stipend, ako gyung ipalit og slot. Nya hurot dayon akong kwarta, maka-feel ko. Kana ding mahurot atong kwarta tungod kay gitabang nato sa uban, naa di ay kalinaw, kalipay og katagbawan nga atong bation. Una sugod atong June 2020 hangtod karon, Kada semana gyud ko mopalit og slot. Mao nang sige kog hatag ninyo og imbitasyon, pamalit mog slot. Ako, labing menos ginang 10 ka slots ngadtos 20 ka slots kada semana. Depende lang sa atong gibaligyang slot. Sugod atong June 2020. Kaya nga naman, nindot kay atong bation. Mao nang kamong wa pa kapalit, testingin ninyo pamalit. Di ba makaingon gyud mo, ayaw mo anang palit nga sobra sa inyong kwarta. Di man na. Kanang sobra, mao na imong ihatag. Ako, nakasuway sa kong nagpakauwaw ko, hangtod karon siging baligyag slot para itukod og simbahan, itabang og mga simbahan, itukod og mga balay, ipakaon aning mga way gikaon, ipahospital, ibayad aning mga lungon, ipaeskwela aning mga estudyante nga interesadong mo eskwela pero way ikabayad. Ako maoy nagsige rog pakauwaw ana. Nindot kay itong bation, kana bitang magpakauwaw ta alang sa kaayuhan sa atong isig katawo. Nya kini ra bang akong gipa-eskwela, di na gyud motagad nako ini graduate na kasagaran. Di na kahinomdom nako. Oh, sobra na guna 400 kabuk akong napagraduate sa college sa ako lang pagkapari. Oh, wa na kayo motagad oy, may lag kaabot og wa gi kaabot og 10 kabuok ang magsige pag-communicate nako. Wa. Wa lang, murag aso. Kani akong gipatukurag balay, daghan man ni kay sila, sobra naman tingali ni mga 150. Ang ato lang din 90 pa to itong natukuran, pero sa akong pagkapari, pwerte nang daghana akong gipahimuag balay oy. Pero so unayon pa kog libak usahay. Sila pa mo'y musupak sa akong isulti, moingon ko, ayaw mo pagpuyo-puyo, magpuyo-puyo. Ayaw mo pagsugal, magsugal. Ayaw mo pag-inom, mag-inom. Pakit-on pa ko. Ana. Pero sige lang, dunay nagpahipi nga nindot kayong pagbati, kana bang makaluha na ta tungod sa atong pagtabang. Nindot kay atong bation, labi dagdag sige slag smile nya ikaw nagluha, nindot day kay na kana bang the joy after your pain gikan nas Ginoo. Matod pa niya, "This is the joy that the world cannot give."